Yung sa ka-humo ko. Grabe, humo kayo ng konday. Humo kayo lang ko ng good kayo. Lipstick nila. Ang paklay. Guys natin. Saan siya ang paklay? Tapos lay, inunuan. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye episode 10. Nata nagsorry-sorry sa may palao kay lami mo kaon sa karinderya ug mga lutong bahay. Ug timing kayo na ako'y na-discover nga pagkaonan nga I think na ana dinhita na ng inyong paborito na mga sudan o putahe. Nadita karon sa Liados Food House located ni sa Quezon Avenue Extension, Palao, Iligan City or atbang sa Landbank and Shell Gasoline Station. Naara ni sa daplin sa dalan ug maagian na sa atong pasayroan nga sakyanan mao dali ayud siya tultulon. Grabe kadaghan nila mga sudan or putahe diyan sa Liados Food House. Maglibog yun ta kung sa atong piliyon. I think tanan ni sa Dianis ang dami andong bakpit bakpot mga isla dyan nagkang nila pagpilihan. Ilan serving nyo sa yung bulalo sir? 200 ang bulalo sir. 200. Okay, balbakwa. So kami sa ginadumog po sa diyan sa mga tao no. As of now daghan sa mga customer na nag-dine in karon diyan sa ato ang Liados Food House. So naitangulad lang ko no. Nagapo sa tangulad ng kondo. Yung sa ka-humo ko. Grabe humo kayo ng kondo. Humo kayo lang ko no. Next na ito kanilang balbakwa. Perfect kayo. Good kayo. So kung nangita mo og mga lamian nga lutong bahay, suruya og sulayin ninyo sa Liados Food House. Lami ug affordable ra ang ilang mga pagkaon. Dinhi na lang ta kutob mga sir. Daghang salamat sa paglantaw. Amping mo permi and God bless.